mga yamyam kini, mga ngulongihong, mga pahinungod alang sa atong mga magtutudlo, uyamot maluluyon nga kapalaran sa mga pagsulay kasakit ug kalisod unta kining tanan among malabang aron ang kahago ug madamlag among matilwan ang atong tubag, ang galamon dili pasulabian, ang sweldo patasan sa pasidungog ug respeto, kami buhong kaayo apan ang among mga bulsa gamala. Naasawd mi mga kauban nga hangtod karon single pa kay lagi ang trabaho ang giuna, ang atong tubag, ang galamon dili pasulabian, ang sweldo patasan. Naapod tay mga kauban nga dili nato malikayan, mga kauban nga taas pa nato og ranggo, labi na ikaw bag-o, i-pressure kapag ayo, intawon ang uban, wala ka agwanta. Tua ni pahuway naguna ang atong tubag, ang galamon dili pasulabian, ang sweldo patasam. Naay mga panghitabo nga unsa ba muraman og gituyo sa ranking ikaw ang number 1 pero sa hiring ikaw ang naiwan. Ang atong tubag, ang galamon dili pasulabian, ang sweldo patasan. Sa among trabaho dili gyud malikayan nga makahinagbo kag kauban nga ang batasan lahi kaayo sa tanan, nga ang prinsipyo lahi pod sa uban, nga ang panghuna-huna murag dugay nang wala na abrihan, dili kadawat sa kamatuoran. Ang atong tubag, ang galamon dili pasulabian, ang sweldo patasan, ambot og ngano kaha nga daghan kaayong magbuot-buot, miskan na anay memo nga niabot, daw no read no write, dili kasabot. Ang atong tubag, ang galamon dili pasulabian, ang sweldo patasam. Kakapoy na og sigig sabsab, ang atong pulihan gausab-usab, unta kami matabangan nga dili siging ingon ani na lang para usab ang pangandoy sa among pamilya, mahatagan og katumanan. Ang atong tubag, ang galamon dili pasulabian, ang sweldo patasam. Usahay kapoy na kaayo sa buntag, mumataog sayo, magatubang og mga estudyante nga klase-klase ang bisyo, unta diha ra kutob, apan pag-uli sa balay padayon ang kudkud, murapod mig mga call center nga hasta sa gabi mo kayod, apan ang among mga sweldo gaaginod. Ang atong tubag, ang galamon dili pasulabian, ang sweldo patasam. Sa tinuod lang kami daghan kaayo og utang, kay ang among sweldo binulan man og adunay emergency mauray among kadalaganan sa Lux Rami Arisgada. Pero ang among pinansyal munas-munas ginahawa, labi nag ikaw ray gisaligan sa imong pamilya. Ang atong tubag, ang galamon dili pasulabian, ang sweldo patasan. Kaming medyo idaran na, unta sa kabukiran makatugbong na, dili sa ingon nga kami nangaluya, ang kurog sa tuhod maagwanta pa. Pero ning magkagulang na, lami gayud ang mahaduol sa pamilya. Ang atong tubag, ang galamon dili pasulabian, ang sweldo patasam. Naay uban nga og pangayuan og liquidation, masuko man hinuan, gilaliman man intawon, nga og dili mapasa tablaming tanan. Kay ang pagpasa sa report dungan man. Ang atong tubag, ang galamon dili pasulabian, ang sweldo patasam. Naapoy uban nga mga kauban, mga walay konsensya, labi na karon sa bag-ong teknolohiya, kaming medyo idaran na, maglisod na intawon samot kay karon computer na, unta inyong kaluyon. Kay dili lalim ning magkagulang na intawon, kay og papel ra og bulpen ang labanan, aw dili mo na mo atrasan. Ang atong tubag, ang galamon dili pasulabian,
ang sweldo patasan. Naay uban nga ang trabaho duphan halos dili nakahatagan. Akohon ang tanan, naninood in tawon si madam, aw okay ra. Total ang sweldo nato maumaura ang atong tubag, ang galamon dili pasulabian, ang sweldo patasan. Kining tanan taphaw lang kung atong tugkaron gayud ang kamatuuran, dili pud tanan ang nakaagi ni ining mga kasakitan. Kini sulat gikan sa atong suod nga higala, nga ganahan nga mopagawa sa iyang aligot-got kasakit og problema. Unta ang panagsinabtanay og panaghiusa, mainyoha, balanse nga trabaho ug makatarunganon nga sweldo ang inyong maangkon aron ang tanan happy hangtod sa kahangturan. Tong tubag, ang galamon dili pasulabian, ang sweldo patasan.